Pag-ampo ta. Amahan namo sa langit nga nahigugma kanamo, nagpasalamat kami kanimo sa pagtigom kanamo karon ug sa pagtugod kanamo nga matudloan sa imong pulong. Niining panahona, among gihangyo nga ang balaang espiritu mag-uban kanamo. Ablihi ang among mga kasing-kasing ug hunahuna, tabangi kami nga makahibalo sa imong kabubut-on sa husto ug hatagi kami sa kusog, kaalam ug kaisog sa paglakaw sa imong kamatuoran. Niining panahona nga ang mga timailhan sa pagbalik sa Ginoo nahimong mas klaro. Tabangi kami nga makahibalo unsaon namo pagkinabuhi diha kanimo nga mamunga og 30, 60 ug usa ka gatos. Tabangi usab kami sa pagtuman sa mga misyon sa tibok nasod ug sa tibok kalibutan uban sa pagkamatinud-anon, pagbangon ug mas matinud-anon nga mga magbubuhat alang sa Ginoo ug hatagi kami og gahom sa maisugon nga pagsangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa imong gamahanang mga buhat aron kami makabarog sa imong atubangan uban ang kaisog. Hinaot nga ang balaang espiritu mag-uban kanamo sa tanan namong buhaton ug molihok sa among mga kasing-kasing. Among giampo kini sa ngalan sa among manluluwas nga si Kristo nga naghigugma kanamo. Amen. Atong pangitaon ang Isaiah chapter 2 verse 5. Isaiah chapter 2 verse 5. Kutub verse 11. Ubalay ni Jacob umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag ni Jehova kay imong gibiyan ang imong katawhan ang balay ni Jacob kay napuno sila sa mga balasan o patuo-tuo nga gikan sa silangan ug mga mumanalagna sama sa Filistihanon ug magahiusa uban sa mga anak sa mga lumalangyaw. Ug ang ilang yuta napuno sa salapi ug bulawan ni may katapusan ang ilang mga bahandi. Ang ilang yuta usab napuno sa mga kabayo ni may katapusan ang ilang mga karo. Ang ilang yuta usab napuno sa mga larawan. Ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot katong hinimo sa kaugalingon nilang matudlo. Ug ang tawo mga dawtan ginayukbuan ug ang tawo nga dako ginapaubos. Sa ingon ni ana, ayaw sila pagpasaylua. Sumulod ka sa bato ug tumago ka diha sa abog. Gikan sa kalisang kang Jehova ug gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon. Ang mapahitas-ong panan-aw sa tawo igapaubos ug ang kagarbo sa katawhan igapaubos. Ug si Jehova lamang maoy igatuboy ni anang adlawa. Ug sa verse 22 biyain ninyo ang tawo kansang gininhawa naa lamang sa iyang ilong kay sa unsa man nga paagi siya pagatagdon. Atong hunahunaon karon ang Isaiah chapter 2 verse 5. Atong basahon ang verse 5. Atong basahon kini og dungan. Ubalay ni Jacob, umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag ni Jehova. Kutob dinhi. Busa karon atong hunahunahon kung unsay kahulugan sa dali kamo ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Nganong giingon dinhi umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag ni Jehova samtang gisulti o balay ni Jacob pagkahuman sa verse 6 gingon kay imong gibiyaan ang imong katawhan ang balay ni Jacob tungod kay gisalikway niya sila. Sukwahi o supa kini sa verse 5 manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Busa ang kamatuoran nga gisalikway sa Ginoo ang iyang katawhan ang balay ni Jacob sa verse 6 maoy pamatuod nga wala sila maglakaw sa kahayag sa Ginoo. Sakto? Wala sila maglakaw sa kahayag sa Ginoo. Busa kung atong tanawon ang verse 5 paubos, atong masabtan kung unsay kahulugan sa paglakaw diha sa kahayag. Busa karon ipasabot ko kini sa usa ka mubo nga outline. Manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo.
Ang Dios mismo ang kahayag. Apan tungod kay ang mga tawo natawo gikan sa binhi ni Adan, sila natawo sa kangitngit ug naglakaw sa kangitngit. Sa unsang paagi ang tawo nga naglakaw sa kangitngit, makalakaw sa kahayag. Busa, maglakaw kita sa kahayag. Sa unsang paagi kita makalakaw diha sa kahayag? Ang verse 5 nag-ingon, umari kamo, umari, ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Umari kamo, umari ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Atong tanawon kini nga verse. Isaiah chapter 1 verse 18 giingon dinhi, umari kamo, umari ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Atong tanawon ang Isaiah chapter 1 verse 18. Verse 18, umari kamo karon ug usahan ta sa paghusay. Nag-ingon si Jehovah, bisan pa ang inyong masala mapula, sila pagapution ingon sa niyebe. Bisan pa sila lubos nga mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Sa Isaiah chapter 1 verse 18, umari kamo karon ug usahan ta sa paghusay. Dili ta makalakaw sa kahayag nga dili una masulbad ang issue sa sala. Busa, sa Isaiah chapter 1 verse 18 giingon, umari kamo, umari kamo. Ang pulong nga umari kamo maoy usa ka tawag sa pagpangatarungan mahitungod sa isyu sa sala mismo. Busa kadtong nakasulbad ni ining issue sa sala makaingon sa giingon sa Isaiah chapter 2 verse 5, umari kamo. Sa diha lamang nga ang issue sa sala masulbad na ug ang issue sa personal nga kaluwasan natukod na, sila makaingon, umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Ang Biblia nag-ingon usab sa Efeso 5:8, kay kaniadto mga kangitngit kamo, apan karon kamo mao ang kahayag diha sa Ginoo, managlakat kamo ingon nga mga anak sa kahayag. Katong anaa sa kangitngit sa wala pa ang kaluwasan, apan karon nakasulod na sa Ginoo ug nahimong kahayag. Katong mga tawhana makalakaw sa kahayag, busa dili yano o simple nga butang ang pag-ingon o kinahanglan kong maglakaw sa kahayag o kinahanglan kong magbuhat og maayong mga buhat. Sa Mateo chapter 5 verse 14, kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Gisulti niya sa mga kahayag sa kalibutan sa pagpahayag sa ilang kahayag. Dili makatarunganon ang pagsulti sa usa nga dili asin nga mahimong asin. Siya misulti kanila nga mahimong asin tungod kay sila mao ang asin sa yuta. O nga sila kinahanglan nga mudugang sa kalami. Busa aron makalakaw diha sa kahayag, ang kahayag kinahanglang mosulod una sa iyang kaugalingon. Busa kadto lamang mga konektado sa Ginoo ang makalakaw sa kahayag. Busa unsay gipasabot sa paglakaw diha sa kahayag dinhi Isaiah chapter 2 verse 6 to 7, kay imong gibiyan ang imong katawhan ang balay ni Jacob kay napuno sila sa mga balasan o patuo-tuo nga gikan sa silangan ug mga mulo manalagna sama sa Filistehanon ug magkahiusa uban sa mga anak sa mga lumalangyaw. Ug ang ilang yuta napuno sa salapi ug bulawan ni may katapusan ang ilang mga bahandi. Ang ilang yuta usab napuno sa mga kabayo ni may katapusan ang ilang mga karo. Dinhi sa verse 8, ang ilang yuta usab napuno sa mga Dios-Dios. Busa ang paglakaw diha sa kahayag nagpasabot sa pagtalikod sa mga Dios-Dios ug pagkinabuhi nga nasentro sa Dios. Ug kini usab nag-ingon sa verse 6, kay napuno sila sa mga balasan o patuo-tuo nga gikan sa silangan. Ang silangan nagtumong sa mga Israelita nga nagsunod sa mga batasan ug paagi sa mga dayuhan o langyaw. Ang pagbulag sa ilang kaugalingon gikan sa mga kinaiya sa mga langyaw o dayuhan ug paglakaw nga supa kanila mao ang paglakaw sa kahayag. Dugang pa, ang bersikulo 7 nag-ingon, ug ang ilang yuta napuno sa salapi ug bulawan ni may katapusan ang ilang mga bahandi.
Ang pinili nga katawhan sa Dios, ang Israel nga mahimong panimalay sa Dios, nangita sa langit ug sa mabutang sa langit, imbis nagtigom sila sa tanang klase sa butang sa kalibutan. Nagkinabuhi nga walay katagbawan sa kasing-kasing nalinga sa pagpangita sa material nga kauswagan o kasaganaan ug sa pagtigom sa yutan-ong mga bahandi isip nagunang tumong sa kinabuhi. Kini dili paglakaw diha sa kahayag. Sama sa gitudlo sa verse, ang paglakaw sa kahayag makita sa kasing-kasing nga kontento. Kita tinuod nga naglakaw nga malinawon kung kita magpabiling kontento nga mangita ug magtinguha sa mabutang sa taas. Dugang pa, ang verse 9 nag-ingon, ug ang tawo nga dautan ginayukbuan ug ang tawo nga dako ginapaubos. Sa ingon ni ana ayaw sila pagpasaylua. Ug ang ubos nga tawo muyukbo ug ang hataas nga tawo ipaubos. Busa ayaw sila pagpasaylua. Ang pagyukbo sa mga Dios-Dios ug mga bakak dili paglakaw sa kahayag. Busa, ang paglakaw diha sa kahayag mao ang pagyukbo atubangan sa pulong sa Ginoo ug pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto sa iyang balaang kabubuton. Isaías chapter 2 verse 10 to 11, sumulod ka sa bato ug tumago ka diha sa abog gikan sa kalisang kang Jehova ug gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon, ang mapahitas-ong panan-aw sa tawo iga paubos ug ang kagarbo sa katawhan iga paubos ug si Jehova lamang maoy igatuboy niadtong adlaw. Kini nga verse naghisgot sa paghukom sa Israel. Kini usab nagtumong sa panahon sa 7 ka tuig sa kasakitan. Sa katapusan, ang hinungdan ngano nga ang mga tawo magatubang sa kalaglagan tungod sa garbo. Ang paglakaw sa dalan sa garbo mao ang pagbiya sa dalan sa kahayag. Imbis ang paglakaw diha sa kahayag nagpasabot sa pagpili sa dalan sa pagpaubos. Kadtong naglakaw sa pagpaubos ug pagkamasinugtanon mao ang tinuod nga naglakaw sa kahayag sa Ginoo. Sa Isaías 2 verse 22, biyain ninyo ang tawo kansang gininhawa na alamang sa iyang ilong, kay sa unsa man nga paagi siya pagatagdon. Ang pagsalig sa uban, imbis sa Dios dili paglakaw sa kahayag. Sa unsang paagi kita makasalig sa mga ubos nga tawo kung klaro kaayo nga ang Dios buhi. Kung atong tanawon ang verse 7 giingon dinhi, Isaías chapter 2 verse 7, ug ang ilang yuta na puno sa salapi ug bulawan ni may katapusan ang ilang karo. Samtang ang Assyria nahimong dakong hulga o threat, ang mga Israelita misalig lamang sa mga kabayo nga ilang gipalit sa Ehipto ug nagpalig-on sa ilang kasundaluhan. Ang pagsalig sa makita nga kusog ug gahom sa tawo wala maglakaw sa kahayag. Siyempre tinuod nga ang usa ka nasod kinahanglang lig-on. Apan ang paglakaw diha sa kahayag mao ang pagsalig sa Ginoo labaw sa tanan. Gitawag kita sa pagduol sa kahayag, sa pagpuyo diha sa kahayag, ug sa katapusan sa pagsulod sa kalibutan sa walay katapusan nga kahayag, na sinati nato ang adlaw ug gabii kada adlaw. Ang duha ka mga porma sa pagpadayag o revelation. Ang tanan nga mga tawo moadto sa usa ka duha nga mga lugar. Ang kalibutan sa walay katapusan nga kahayag o ang kalibutan sa walay katapusan nga kangitngit. Ang Biblia nag-ingon, ang langit may kalibutan sa walay katapusang kahayag. Ang impyerno usa ka dapit sa hingpit nga kangitngit. Usa ka kalibutan nga walay paglaom ug ang matag tawo padulong sa usa niining duha ka gingharian. Busa dinhi sa verse 5 kita gitawag o balay ni Jacob o marikamo ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Pinaagi sa mga bersikulo karong adlaw, atong susihon ang atong kaugalingon kung nakasulod na ba kita sa kahayag o kung kita nagpuyo ba niini. Kung ang usa ka magtotoo magpadayon sa pagpaningkamot sa paglakaw sa kahayag, ang bunga sa kahayag mapatungha nga padulong sa usa ka bililhong kinabuhi nga naghatag himaya sa Ginoo. Kinabuhi nga naghatag himaya sa Ginoo. Ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Ang Dios mismo mao ang kahayag. Siya gisuluban sa kahayag sama sa usa ka bisti. Ug siya ang amahan sa kahayag. Atong tan-awon direkta ang kasulatan Unang Juan chapter 1 verse 5. Unang Juan
chapter 1 verse 5. Unang Juan chapter 1 verse 5. Atong basahon og kini mao ang balita nga hindunggan namo gikan kaniya ug ginamantala namo kaninyo nga ang Dios mao ang kahayag ug kaniya wala gayud ing kangitngit. Gisultihan kita ni Apostol Pablo. Gisultihan kita ni Apostol Pablo. Ug kini mao ang balita nga hingdunggan namo gikan kaniya ug ginamantala namo kaninyo nga ang Dios mao ang kahayag ug kaniya wala gayud ing kangitngit. Sa Santiago 1:17 ang Dios gipahayag nga mao ang amahan sa mga kahayag. Ang Dios mao ang kahayag. Sa Efesos chapter 5 verse 8 nag-ingon kanato kay kaniadto mga kangitngit kamo apan karon kamo mao ang kahayag diha sa Ginoo. Managlakat kamo ingon nga mga anak sa kahayag. Kay kaniadto mga kangitngit kamo. Katong nagpabilin sa kangitngit dili makalakaw diha sa kahayag. Apan karon kamo mga natawo pag-usab mao ang kahayag diha sa Ginoo. Tungod kay kamo kahayag managlakat kamo ingon nga mga anak sa kahayag. Kung ang kahayag misulod na kaninyo, kamo nahimong mga anak sa kahayag. Kinahanglan nga modan-ag na kamo karon sa kalibutan. Nining kalibutan na daghang mga tawo ang nag-ingon, sila ang magdala kaninyo ngadto sa kahayag. Bisan ang ngalang Lucifer nagpasabot nga tigdala sa kahayag. Sa Hebrewhanon, ang orihinal nga pulong dili Lucifer. Kini nag-ingon sa Isaías chapter 14 verse 12, o kabugason o tala, anak sa kabuntagon. Kini nagtumong sa kabugason o tala sa kabuntagon. Ang Lucifer dili gayud usa ka ngalan apan usa ka pulong nga nagpasabot nga tigdala sa kahayag. Ang kahayag nga gihatag sa Yawa usa ka bakak nga kahayag. Bisan ang Illuminati nga usa ka sekreto nga katilingban nagkuha niini nga ngalan gikan sa ideya sa enlightened o nalamdagan. Sa sasama ang pulong nga enlightenment nagtumong sa paghatag og kahayag. Bisan pa atong tan-awon kadtong naghuna-una nga enlightenment. Hingpit niyang gibiyaan ang pulong ug ang Dios. Ang atong kalibutan napuno niining bakak nga mga kahayag. Daghang mga tawo ang nag-ingon, naglakaw ako sa kahayag. Apan ang tinuod mao, ang mga tawo naglakaw lamang sa kahayag kung sila moduol sa Dios. Kinsa mao ang kahayag ug mosunod sa iyang direksyon. Busa, kinahanglan natong pangutan-on kung ang Dios mao ang kahayag nganong giingnan ta nga maglakaw sa kahayag kini tungod kay ang kangitngit anaa. O ang kangitngit, ang Mateo chapter 4 nagsulti kanato ang lungsod nga nagalingkod sa kangitngitan nakakita sa usa ka dako nga kahayag. Sa wala pa moabot si Jesus, ang mga Israelita gilagway nga naglingkod sa kangitngit. Apan unsa ang gipasabot sa naglingkod sa kangitngit? Kini nagtumong sa usa ka tawo nga mitalikod sa Dios. Sama sa giingon Ecclesiastes chapter 5 verse 17, sa tanan niyang mga adlaw usab siya magkakaon dito sa kangitngitan. Gikan sa pananaw sa Dios, ang bisan unsang kinabuhi nga layo sa Dios mao ang kangitngit. Ang tanan nga anaa ubos sa pagkontrol ni Satanas giatagan og kahulugan nga kangitngit. Gawa 26:18 nag-ingon nga sa pagbukas sa ilang mga mata aron managbalik sila gikan sa kangitngitan ngadto sa kahayag ug gikan sa kagamhanan ni Satanas ngadto sa Dios. Klaro ang Biblia. Ang pagkailalom sa otoridad ni Satanas mao ang pagkaanaa sa kangitngit. Dugang pa sa konteksto sa Biblia ang kangitngit nagsimbolo sa sala. O kaniya wala gayud ing kangitngit, John 1:5 kana nagpasabot diha kaniya walay sala. Ang John chapter 3 verse 19 og kini mao ang paghukom sa silot nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma sa kangitngit labi kay sa kahayag kay ang ilang mabuhat mga dautan. Ang paghigugma sa kangitngit labi kay sa kahayag nagpasabot sa paghigugma sa sala.
Busa ang kangit-ngit may kalabutan sa sala. Efeso 4:18 nga gingit-ngitan ang ilang pagsabot. Gitudloan ta nga ang espirituhanong pagkawalay alamag mismo mao ang kangit-ngit. Sama sa inyong makita, adunay daghang lain-laing mga kahulugan dinhi. Bisan pa kadtong anaa sa kangit-ngit wala may balo asa sila paingon. Naglatagaw sila sa kinabuhi nga walay padulngan. Mao kini ang gipasabot sa pagkaanaa sa taliwala sa kangit-ngit. Wala sila'y paglaom. Kung imong tanawon pag-ayo ang mga tawo niining kalibutan karon, sila ubos sa pagmando ni Satanas ug mitalikod sa Dios. Naglihok sila nga daw adunay nahibal-an. Apan sa espirituhanon sila anaa sa hingpit nga pagkawalay alamag. Nagkupot sila sa sala, nagpuyo niini ug walay tinuod nga paglaom. Kini ang tinuod nga kangit-ngit. Ang pagpuyo nining paagiha mosangpot sa walay katapusan nga kalaglagan. Tungod kay ang Dios nagkupot sa kangit-ngit, ang paghukom sa Dios gibubo kanila. Atong tan-awon Isaías chapter 2 verse 6 kay imong gibiyaan ang imong katauhan ang balay ni Jacob, buti pasabot ang hinungdan nganong gibiyaan sa Dios ang iyang pinili nga balay sa Israel, tungod kay wala sila maglakaw sa kahayag. Apan hinuon naglakaw sila sa kangit-ngit. Busa ang propeta nga sa Isaías mingon, umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag ni Jehova. Apan, unsa ang kinahanglan una nga mahitabo aron makalakaw niining kahayag? Kinahanglan natong sulbaron pag-ayo ang isyu sa sala atubangan sa Dios. Kini dapat una, masulbad ang isyu bahin sa sala atubangan sa Dios. Atong tanawon pag-usab sa Isaías chapter 1. Isaías chapter 1 verse 18, umari kamo karon ug usahan ta sa paghusay, nag-ingon si Jehova bisan pang inyong mga sala mapula, sila pagkapution ingon sa niebe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balihibo sa karnero. Bisan unsa pa kadaghan ang imong mga sala, ang Dios mingon, umari kamo maghusay kita. Ang Dios mingon nga adunay paagi aron mahimong limpyo. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa niebe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Ang basahon ni Isaías usa ka representante nga basahon nga naghisgot og dugang mahitungod kang Hesus. Sa Hesus miingon Matthew 11:28, umari kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan ug papahulayon ko kamo. Unsa ang inyong hinahuna? Sigurado ang Isaías chapter 1 verse 18, dili ba? Sigurado nga ang mga sala gipasaylo na, di ba? Apan kung ang kapasayloan sa mga sala dili sigurado, anaa pa ka sa kangit-ngit. Gawa 2:38, managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. 2 Corinthians 4:6 sanglit nga ang Dios mao ang mingon ang kahayag magasidlak gikan sa kangit-ngit nga misidlak sa among mga kasing-kasing sa paghatag og kahayag sa pag-ila sa himaya sa Dios diha sa nawong ni Hesukristo. Adunay usab usa ka himno nga Sunlight in My Soul Today. Ang kahayag misidlak direkta ngadto sa kalag. Bisan kung ang pagtubos matumana, ang Espiritu Santo mosulod ug ang kahayag mosulod og kita mahimong kahayag. Busa kadtong dili sigurado bahin sa Isaías chapter 1 verse 18 sila moingon, kinahanglan kitang maglakaw sa kahayag o kinahanglan kitang magkinabuhi nga matarong. Maayo kini paminawon apan dili kini magsilbi, dili ba? Mao kini ang hinungdan nganong si propeta Isaías unang naghatag kanato og imbitasyon pinagi sa buhat sa Espiritu Santo nga nag-ingon kinahanglan una natong sulbaron ang isyu sa sala. Kung tinuod nga nasulbad ng isyu sa sala unsa may mahitabo, umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag sa Ginoo. Karon ang paglakaw sa kahayag daw medyo hanap, dili ba? Tungod kay hanap man kini, kun imong tun-an ang Isaías chapter 2, imong masabtan nga mao kini ang gipasabot sa pagpuyo sa kahayag. Atong tan-awon Isaías chapter 2 verse 8. Ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan. Busa samtang ang katawhan sa Israel mauswagon sa pisikal, ang ilang yuta na puno usab sa plata ug bulawan, ug walay katapusan ang ilang mga bahandi. Kini usab na puno sa mga Dios-Dios.
Ang pangunang butang nga makaguba sa pagtuo mao ang mga Dios-Dios. Busa ang paglakaw sa kahayag magsugod sa pagwagtang sa mga Dios-Dios, kini ang unang lakang sa paglakaw sa kahayag. Maong 1 John chapter 5 verse 21, mga anak, maglikay kamo gikan sa mga Dios-Dios. Samtang nagtumong kang Hesus isip tinuod nga Dios, gisultihan niya kita nga likayan ang mga Dios-Dios. Kung ang mga Dios-Dios mosulod sa kasing-kasing, ang pagtuo siguradong malibog ug mosangpot sa kangitngit. Sa 1 John chapter 5 verse 20 to 21, ug hingbaluan nato nga mianhi ang anak sa Dios, umihatag kanato sa salabutan sa pag-ila nga kita nakaila kaniya nga matuod ug ana kita kaniya nga matuod. Atong basahon ang 1 John chapter 5 verse 20 to 21, ug hingbaluan nato nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanato sa salabutan sa pag-ila nga kita nakaila kaniya nga matuod ug anaa kita kaniya nga matuod, nga mao ang iyang anak nga si Jesu-Kristo. Kini mauman ang matuod nga Dios ug kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, maglikay kamo gikan sa mga Dios-Dios. Ang anak sa Dios mianhi, ug kinsa siya? Kini mauman ang matuod nga Dios ug nagkinabuhi nga walay katapusan. Ang anak sa Dios miabot, kini mauman ang matuod nga Dios ug nagkinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay ang tinuod nga Dios mianhi niining kalibutan, namatay alang kanato ug nabanhaw pag-usab. Kung kita tinuod nga nakaila kang Hesukristo, kinahanglan tang magkinabuhi pinaagi sa pagtuo uban ang hingpit nga pagkasinsero. Nganuman, tungod kay ang anak sa Dios mianhi niining kalibutana, giulang iyang bililhong dugo, namatay puli kanako ug nabanhaw pag-usab, gihigugma ako labaw sa tanan ug nagbayad og dili mahulagway nga sakripisyo. Unsaon man nimo pagbutang og bisan unsa sunod kang Hesus, hangtod sa adlaw nga kita mobarog atubangan sa Ginoo, human maluwas ang atong mga kasing-kasing dili angay mabahin. Ang mga Dios-Dios nagbahin sa kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing nabahin, ang usa ka tawo nga naglakaw sa kahayag magsugod sa pagkahisalaag. Mao ang Biblia nagingon, mga anak, managlikay kamo gikan sa mga Dios-Dios. Maglikay kamo sa mga Dios-Dios. Usa sa mga Scottish minister, usa ka lalaki nga ginganlag Thomas Chalmers, nagwali og daghang mga moral sermon sa iyang kongregasyon sa wala pa siya maluwas. Ang mga Kristohanon kinahanglan magkinabuhi nga ingon niini. Kinahanglan nga magkinabuhi ka nga ingon niana. Bisan pa nga nagwali siya og moral sermons, walay bisan usa ka member sa church ang nausab. Gibati niya ang dakong pagduha-duha bahin sa iyang ministeryo. Apan usa ka adlaw iyang nasabtan ang gugma sa krus. Nasinati niya ang kaluwasan sa Ginoo. Humaniana nga kasinatian, nagsugod siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban ang kadasig sa kongregasyon. Ang gugma sa krus misulod kanila. Sa dihang nakita niya ang mga miyembro nga nagbag-o iyang naamguhan og usa ka butang. Busa siya nakaamgo nga tungod kay ang mga kaliwat ni Adan adunay mga kasing-kasing nga nahigugma sa mga butang niining kalibutan, walay paagi nga sila makawagtang niini sa ilang kaugalingon. Iyang nasabtan nga aron mawala ang gugma niining kalibutana, kinahanglan nga mosulod ang usa ka gugma nga labaw pa niini nga kalibutan. Tungod kay ang gugma sa krus labaw pa kay sa bisan unsa nga gugma niining kalibutan, sa diha nga ang gugma sa Dios gibubo sa ilang mga kasing-kasing, ang Espiritu Santo miabot. Iyang nakita nga sa diha lamang nga miabot ang maong dako nga gugma, ang gugma sa kalibutan gikuha ug ang usa ka tawo na usab. Busa ang bag-ong gugma, ang gugma ni Kristo, nagsalikway ug nagtangtang sa daang gugma, nasabtan niya kini nga sigurado. Busa alang niadtong misulod sa gugma sa Ginoo ug ang Ginoo mismo ang gugma. Ang gahom sa pagpahawa sa mga Dios-Dios miabot tungod niana nga gugma. Busa dili niya kita sultihan nga motalikod gikan sa mga Dios-Dios kun wala niya kita hatagi og gahom sa pagbuhat niini. Dili ni nato kini mabuhat nga naginasara kun dili siya naghatag kanato sa gahom sa pagbuhat niini. Atong tan-awon ang awit sa mga awit.
chapter 8 verse 6 to 7. Awit sa mga awit, chapter 8 verse 6 to 7. Himoa ako nga ingon sa usa ka patik sa imong kasing-kasing, ingon sa usa ka patik sa imong bukton, kay ang gugma kusganon sama sa kamatayon, ang pangabugho mabangis ingon sa Syol. Ang mga pangidlap niya na mao gayud ang pangidlap sa kalayo, ang siga gayud ni Jehova. Ang daghang mga tubig dili makapalong sa gugma, ni ang mga baha makalumos niini. Kung ang usa ka tawo magahatag sa tanan niyang mabutang sa iyang balay alang sa gugma, siya pagatamayon gayud. Gihatagan kitag bili sa Ginoo. Ug unsa kabililhon ang mapatik sa karaang panahon? Unsa kabililhon ang mapatik sa karaang panahon? Himoa ako nga ingon sa usa ka patik sa imong kasing-kasing. Ang mabalaan anaa sa kasing-kasing sa Ginoo ug ingon sa usa ka patik sa imong bukton. Kita mabuhi nga gamhanan pinaagi sa pagdangop sa bukton sa Ginoo ug sa iyang tabang. Tungod kay ang mabalaan anaa sa kasing-kasing sa Ginoo ug ang mga Kristiyano anaa sa bukton sa Ginoo. Kita mabuhi nga gamhanan pinaagi sa iyang tabang. Mabuhi kita nga gamhanan pinaagi sa iyang tabang. Maong giingon daghang tubig ang dili makapalong sa gugma, ni ang mga baha makalumos niini. Kung ang usa ka tawo mohatag sa tanan niyang bahandi alang sa gugma, kini pagatamayon gayud. Nadawat nato kining dakong gugma sa krus, ang dakong gugma sa Ginoo. Tungod kay gihigugma kita sa Ginoo bisan hangtod sa kamatayon, gusto niya nga higugmaon usab nato siya. Busa ang Dios usa ka seloso nga Dios. Nahibalo ka ba kung unsa ang ngalan sa Dios? Natingala ako sa dihang nabasa nako kini sa Biblia. Ako kining nabasa sa Biblia. Atong tanawon, Exodo chapter 34, kini ngalan sa Dios. Atong basahon nga dungan, Exodo chapter 34 verse 14. Atong basahon sa dungan, kay kamo dili magsimba sa lain nga mga Dios kay si Jehova kinsa ngalan mao ang abughuan mayo sa ka Dios nga abughuan. Unsa ang ngalan sa Dios? Unsa ang ngalan sa Dios? Abughuan o seloso. Murag katingad-an dili ba? Ngano nga ang ngalan sa Dios abughuan o seloso? Ang Dios gugma. Sa ato pa, ang gugma seloso. Kung walay pangabugho o kaselos alang sa imong gigugma, dili kini gugma. Kung ikaw minyo ug ang imong asawa sige adto sa ubang mga lalaki, malipayong nakisulti sa ubang mga lalaki, kanunay nga nangita sa laing dapit, mutungha ang pangabugho o selos, dili ba? Kung walay selos, buot pasabot walay gugma. Kung walay pangabugho o selos, buot pasabot walay gugma. Sakto? Ang ngalan sa Dios kay abughuan o seloso. Nagpuyo kita sa kalibutan, aban kinahanglan natong higugmaon ang Dios labaw sa bisan unsa pa. Kung ang usa ka butang gihigugma labaw sa Dios, kini mahimong usa ka Dios-Dios, ug ang Ginoo abughuan o nagselos. Alang sa uban, ang bahandi mahimong usa ka Dios-Dios. Ang kalipayan mahimong usa ka Dios-Dios. Ang sports mahimong usa ka Dios-Dios, nagkalain-laing media, television, smartphone ug daghan pa. Mahimong mga Dios-Dios. Kung ang usa ka butang gihigugma labaw sa Ginoo o nakadawat og labaw nga gugma labaw sa Ginoo, kini mahimong usa ka Dios-Dios. Tinuod nga kinahanglan tang magpuyo sa kalibutan ug mogamit sa mga butang sa kalibutan. Apan kung kini nga mabutang mobarog tupad sa Ginoo, kini mahimong usa ka seryoso nga problema. Mao nga ang Biblia nag-ingon, Colossus chapter 3 verse 5, kahakog unsa man kini nga mao ang pagsamba sa mga Dios-Dios. Kung ang usa ka butang mobarog tupad sa Ginoo, kini mahimong usa ka Dios-Dios. Sa usa ka sulat gikan sa usa ka Amerikano, adunay usa ka pananglitan nga sama niini.
Kung ang mga Kristiyano mosulti, magkita ta sa lasay sa buntag aron magdula og soccer. Kano sa og asa ta magkita? Kini ang tubag sa uban. Daghang mga church member ang modagan og moapil. Apan kung sila sultihan, magkita ta sa lasay sa buntag aron mag-alagad o mubuhat sa bulhaton sa Ginoo. Dili sila moadto. Naningkamot sila nga magkita alang sa sports. Apan wala magkita alang sa bulhaton sa Ginoo. Dili ba kini katingad-an? Sa atong panahon, nagkadaghan ang mga buang. Apan ang mga buang alang kang Hesus nagkagamay. Kadtong alang lamang kang Hesus nagagamay. Tungod kay ang Dios si Espiritu, iyang gitinguha ang kasing-kasing. Busa, ang kasing-kasing nga nahigugma sa Ginoo labaw sa tanan dili angay nga matayog. Mao nga ang kawikaan nag-ingon 23:26, anak ko ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Ang Dios nag-ingon, anak ko ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Ang Dios nagtinguha sa atong mga kasing-kasing. Busa kinahanglan kitang mag-amping nga walay makita nga mas labaw kaysa Ginoo. Kung ang usa ka tawo adunay kasing-kasing nga nahigugma sa Ginoo labaw sa tanan ug nagpuyo sa kinabuhi nga Dios ang prayoridad, kana nga tawo natural nga maglakaw sa kahayag. Gingon sa 1 Kings chapter 11 verse 1, karon si Haring Solomon nahigugma sa daghang lumalangya o banyaga nga babayi. Kini natural nga paglakaw sa kahayag kung kato nga tawo nga ang prayoridad mao ang Dios. Si Haring Solomon nahigugma sa daghang babaing langyaw o banyaga. Tinuod nga gihigugma ni Solomon ang Ginoo. Aban sa paglabay sa panahon, gihigugma niya ang mga babayeng langyaw o dayuhan. Karon adunay duha ka hinigugma. Sa paglabay sa panahon, ang gugma sa Dios ug sa mga babayeng langyaw o banyaga nahimong parehas. Ug samtang nag-asawa siyag dugang nga mababayi, ang iyang kasing-kasing nabalhin ngadto sa babayeng langyaw o dayuhan. Tungod niini, ang babayeng langyaw o dayuhan nagpahilayo sa kasing-kasing ni Solomon ug ang kasing-kasing ni Solomon palayo gikan sa Dios. Sa katapusan, siya gidisiplina ug ang gingharian nabahin. Wala na siya maglakaw sa kahayag kundi sa kangitngit. Parehas kani kang Samson, miadto si Samson sa Timna, ang Timna maong utlanan tali sa mga Filisteo ug Israel. Miadto siya sa Timna ug nangasawa og usa ka langyaw o banyagang babaye. Apan siya naabot sa Filisteo ug Israel apan nabungkag ang maong kaminyoon. Unya miadto siya sa usa ka bayarang babaye ug sa kadugayan mihigda siya sa sabakan o kandungan ni Delilah. Importante ang Dios ug importante usab si Delilah. Mao nga nakaabot siya sa punto nga dili na siya usab mohunong. Sa kadugayan milabaw si Delilah sa Dios. Isip usa ka disiplina, gilugit niyang iyang duha ka mata. Sa dihang ang gibugaton mibalhin gikan sa Dios ngadto sa langyaw o banyaga nga babaye, nawala ang gahom sa Dios ug nawala nang iyang mga mata. Busa ang paglakaw sa kahayag sa Ginoo nagpasabot sa diha-diha nga pagtangtang sa mga Dios-Dios. Kung dili nato kiniputlon og tugutan nga mobarog tupad sa Ginoo, kita mobalhin gikan sa paglakaw sa kahayag ngadto sa paglakaw sa kangitngit. Ikaduhang Timoteo chapter 4 verse 10, kay si Demas mibulag kanako tungod sa pagigugma niini nga panahona sa kalibutan ug miadto sa Tesalonica. Giunsa man pagbiya ni Demas usa ka kauban ni Apostol Pablo, si Pablo ug miadto sa Tesalonica tungod kay gigugma niya ang kalibutan. Sa sinugdanan, tingali giisip niya nga importante ang Ginoo ug gihatagan niya og bili ang buhat sa Ginoo. Apan sa ulahi, ang gugma sa kalibutan misulod sa iyang kasing-kasing. Nahimong mas ligon ug gidala siya balik sa kalibutan. Sa dihang mosulod ang mga Dios-Dios, ang kasing-kasing mauyog. Umari kamo, manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Una ang paglakaw diha sa kahayag nagpasabot sa pag-amping nga walay makabarog tupad sa Ginoo. Bisan kini usa ka romantic relationship, kwarta, dungog o bisan unsa pa, kung kini mobarog tupad sa Ginoo ug dili maputol ang kasing-kasing mauyog. Mauyog ang kasing-kasing. Mauyog ang kasing-kasing kung dili nato kiniputlon. Kung adunay duha ka kasing-kasing motungha ang panag-away ug sa ngadto-ngadto ang kasing-kasing mokiling sa usa ka bahin. Karon,
Atong tanawon pag-usab ang Isaías chapter 2, ang ikaduhang punto dinhi naghisgot sa mga kinaiya sa sidlakan. Isaías chapter 2 verse 6. Kay imong gibiyaan ang imong katawhan ang balay ni Jacob kay napuno sila sa mga patuo-tuo nga gikan sa silangan ug mga manalagna sama sa Filistehanon ug magkahiusa uban sa mga anak sa mga lumalangyaw. Ang piniling katawhan sa Dios, ang Israel, gibulag gikan sa mga hintil, apan nakiglamano sila sa mga langyaw o dayuhan. Tungod niini, napuno sila sa mga batasan sa mga taga-sidlakan nga nagsagop sa mga paganong buhat. Sa dihang bibiya ang mga Israelita sa Ehipto, gihatagan sila sa Dios og pasidaan. Gisugo sila sa Dios nga dili mosunod sa mga batasan sa Ehipto diin sila nagpuyo ug dili mosunod sa mga batasan sa Kanaan diin sila moadto kun dili mosunod sa pulong sa Dios. Apan samtang nagpuyo sila sa Kanaan ug nakig-uban sa mga dayuhan o langyaw, nagpadayon sila sa pagsagop sa mga batasan sa mga langyaw o dayuhan. Kung ato makita sa Leviticus chapter 18 verse 1 to 4, kini nakasulat. Atong basahon sa dungan. Leviticus 18:1 to 4 og si Jehovah misulti kang Moses nga nagaingon sumulti ka sa mga anak sa Israel ug ipamulong kini kanila ako si Jehovah nga inyong Dios dili kamo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Ehipto diin magpuyo kamo ug dili kamo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Kanaan nga dito ako magadala kaninyo dili usab kamo managawi sa ilang kabalauran. Ang akong mga tulumanon pagabuhaton ninyo ug ang akong mga kabalauran pagabantayan ninyo nga maglakaw kamo niini ako mao si Jehovah nga inyong Dios. Dinhi gisugo sa Dios ang mga Israelita sa pagbiya sa Ehipto. Nagpuyo kamo sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig o gipapahawa ko kamo didto. Busa ayaw sunda ang mga batasan sa Ehipto. Ug ginag-abot ninyo sa yuta sa Kanaan ayaw sunduga ang katawhan sa Kanaan. Leviticus 18:3 dili kamo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Kanaan. Dili usab kamo managawi sa ilang kabalauran. Leviticus 18:4 ang akong mga tulumanon pagabuhaton ninyo ug ang akong kabalauran pagabantayan ninyo. Dinhi ang Biblia naghisgot bahin sa pagsalikway sa daotang mga batasan. Unsa kadautan ang pagsimba sa mga Dios-Dios sa Ehipto? Ug sa yuta sa Kanaan adunay makalilisang o terible nga mga sala sama sa relasyon tali sa babayi ug babayi, lalaki ug lalaki, bisan sa immoral nga relasyon sa mga pamilya, tali sa lolo ug sa apo nga babayi. Kung magpadayon ka sa pagbasa, aduna usab mga sala nga nahimo bisan pa sa mga mananap. Busa ang Dios tin-aw nga maingon nga dili mosunod sa mga batasan sa Ehipto ug dili mosunod sa mga batasan sa Kanaan. Apan ang mga Israelita nagpadayon sa pagpuyo sa yuta sa Kanaan ug nakig-uban sa mga hintil ug sila nagpadayon sa pagdawat sa langyaw nga mga batasan. Kay napuno sila sa mga patuo-tuo nga gikan sa silangan ug mga mulo manalagna sama sa Filistehanon ug magahiusa uban sa mga anak sa mga lumalangyaw. Gisunod nila ang gibuhat sa mga hintil. Sa Nahum chapter 3, niadtong panahon ang imperyo sa Assyria miiswag og maayo. Ang daotang kultura sa Assyria giingon Nahum 3:4 tungod sa kadaghan sa mga pagpakigilawas sa bigaon nga nahamutan ang agalon nga babayi sa mabuhat nga madiwatahon nga nagabligya sa mga nasod pinaagi sa iyang pagpakigilawas ug ang mga panimalay pinaagi sa iyang mga madiwatahon nga buhat.
Busa midaghan ang daotang mabuhat sa yuta sa Israel ug bisan ang mga Israelita mao'y piniling katawhan sa Dios, sila misunod sa sayop nga mabatasan ug midawat og daotang kultura, sila nagkinabuhi niya ng paagiha. Anaa sila niining dalan kay ang kadaghanan nagbuhat niini kita mosunod pod. Apan giingon sa Exodo 23:2 dili ka magsunod sa kapanon sa katawhan sa pagbuhat og daotan. Apan daghan ang ilang gisunod tungod kay ang uban nagbuhat niini sila misunod na lang. Atong tanawon ang Efeso chapter 2 verse 1. Busa ang paglakaw diha sa kahayag wala magpasabot nga gibuhat kini sa lain mao nga buhaton ko kini usab. Atong tanawon Efeso chapter 2 verse 1. Ug gihatagan kamo og kinabuhi sa mapatay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala nga kanhi. Mao ang inyong panagawi uyon sa kahimtang nining kalibutan uyon sa prinsipe sa kagamhanan sa hangin sa espiritu nga karon nagabuhat diha sa mga anak sa pagdili masinulondon nga sa taliwala nila na nagkinabuhi usab kita kaniadto diha sa mga kailibgon sa atong unod nga na nagbuhat sa kabubuton sa unod ug sa mga hunahuna. Ug gihatagan kamo og kinabuhi sa mapatay kamo tungod sa mapaglapas ug mga sala. Patay kita kaniadto sa kalapasan ug sala. Apan pinaagi sa grasya sa Ginoo na luwas ta og nabuhi. Nga kanhi mao ang inyong gisunod. Bag-o ta naluwas, uyon sa kahimtang nining kalibutan, nagkinabuhi sa sala, uyon sa prinsipe sa kagamhanan sa hangin, sa espiritu nga karon nagabuhat diha sa mga anak sa pag-adili masinulondon. Siya ang nagbuhat nga espiritu taliwala sa mga dili luwas nga sa taliwala nila na nagkinabuhi usab kita kaniadto diha sa mga kailibgon sa atong unod nga nagbuhat sa kabubuton sa unod ug sa mga hunahuna ug sa kinaiya sa mga anak sa kaligutgod bisan ingon usab sa uban ngadtong panahona kini ang katilingban sa Roma. Sa wala pa maluwas ang mga magtotoo sa Efeso, natawo sila sa Roma, nahumod sa kultura sa Roma, nagsunod sa mga batasan sa kalibutan ug nagkinabuhi sumala sa mga sukdanan sa kalibutan. Parehas ra kana karon sa dihang nagbiyahe ako, mibisita ako sa Efeso. Miadto ako didto og katingada ng Efeso tinuod nga usa ka mauswagon nga lungsod. Efeso, dako kaayo kini nga syudad. Adunay usa ka public nga kaliguanan ug kini nindot kaayo. Samtang naglakaw sa kalsada, akong nabantayan kaniadtong usa ka karaan nga disenyo nga pampublikong tubod sa tubig. Ang tubig nigawa sa usa ka eskultura nga porma sa usa ka babayi. Aron makainom, kinahanglan nimo nga ibutang ang imong baba sa tubangan sa iyang dughan. Gidisenyo kini sa ingon ani nga paagi. Si Apostol Pablo nagwali sa Efeso, dili ba? Aron ikaw makainom, kinahanglan nimong ibutang ang imong baba sa atubangan sa iyang dughan. Ang Efeso mao'y usa ka syudad nga merkado o usa ka syudad nga kalingawan. Matawag nimo nga fashion capital puno sa kasadya ug bugat nga sala. Ug ang mga Romano mao'y edukado kaayo nga mga tawo. Sila adunay salabutan ug pagkamatarong. Apan sa samang higayon, labihan ka makasasala. Ingon ni anang ilang paagi sa pagkinabuhi. Dinhi Efeso 2:2 uyon sa kahimtang niining kalibutan, nagpasabot sa paagi sa kinabuhi sa kalibutan. Gisunod lang sa mga tawo ang kahimtang nining kalibutan ug nagpuyo sumala sa mga sumbanan sa kinabuhi. Apan lain ang gitudlo ni Apostol Pablo atong tanawon ang Filipos chapter 2 verse 15. Filipos chapter 2. Aron kamo dili mapadlunganon ug dili mapasipad-anon mga anak sa Dios nga walay kasaway sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko ug banyaga nga sa taliwala nila makita kamo ingon nga makahayag sa kalibutan. Aron kamo dili mabadlunganon ug dili mapasipad-anon. Hiwi sama sa usa ka hiwi nga kaliwatan sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga mitalikod sa Dios. Mga anak sa Dios nga walay ikasaway sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko ug banyaga. Nga sa taliwala nila makita kamo ingon nga makahayag sa kalibutan. Kumusta ang atong panahon karon? Klaro nga ang
Klaro nga ang ato usa ka hiwi nga henerasyon ug ang tanan supak sa Dios. Gubot kaayo ang karon nga panahon. Ang pag-inom ug pagpanigarilyo giisip nga normal, bisan ang abortion giisip nga normal, ug ang pagpakigilawas giisip nga normal. Ang pagkomedya bahin sa pagbaton sa ikaduhang partner kay normal ra. Giingon nga ang tanan nagbuhat niini. Unsay problema? Ang tanan nagbuhat niini. Abi nila nga okay ra ang pagkinabuhi sama sa kinabuhi sa kalibutan. Busa unsa ang gipasabot sa paglakaw sa kahayag, ang pagsupak sa kahimtang nining kalibutan bisan unsa pa ang isulti sa kalibutan. Ang pagkupot sa pulong ug pagkinabuhi sumala niini mao ang paglakaw sa kahayag. Ang pagkupot sa pulong ug pagkinabuhi sumala niini mao ang paglakaw sa kahayag. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, atong makita kini. Pangitaon nato sa Salmo chapter 1. Salmo chapter 1 verse 3 to 4. Salmo chapter 1 ug siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagdala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, ug bisan unsa nga gibuhat niya magamauswagon. Dili ingon niini ang dautan kun dili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Unsay but pasabot sa dili ingon niini ang mga dautan kun dili ingon sa uhot nga gipalit sa hangin? Ang tahop walay lugas sa sulod. Kini walay kapuslanan, kini walay bisan unsa nga bili. Ug tungod kay panit lang ang tahop dali kining mapadpad sa hangin. Sa katapusan kini maanod ug itambog ngadto sa kalayo. Dili ingon niini ang mga dautan kun dili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Ang tawo nadala sa tanang uso sa kalibutan kay walay kinabuhi sa sulod niya. Mao nga gipakasama ang mga matarong sa usa ka kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa sa tubig. Ang usa ka kahoy nga gitanom nagpabilin ug nagkagamot. Dili ingon niini ang mga dautan kun dili ingon sa uhot nga gipalid sa hangin. Sa atong panahon, ang mga balod sa uso kanunay nga moagi ug ang mga tawo nagukod nila. Kung tan-awon nimo pag-ayo, ang mga uso nagbalik-balik ra. Ang gitas-on sa palda moabot sa tuhod ug dayon paubos ug dayon pataas ug paubos. Ang kahabogon sa takong mosaka ug moubos. Ang pantalon molapad unya mosikip o mopiot. Ang buhok mokulot unya patol-iron. Kung hatagan nimo og pagtagad, makita gyud nimo og klaro ang gamayng kalahian. Ang mga gidak-on sa handbag midako ug migamay depende sa uso, dili ba? Pataas, paubos, padako, pagamay. Labi ng ilang buhok, kulot apan gipa-straight, depende sa uso, dili ba? Ang hangin sa doktrina mohuros, ang hangin sa atheism molabay, ang hangin sa evolusyon molabay, ang hangin sa presentism molabay, ug sa dihang ang hangin molabay kita mapadpad uban niini. Dili ba? Daghang theory ang nasa atong panahon, ang salapi hari sa tanan. Busa kung mohuros ang hangin sa salapi, gigukod nato kini. Uban sa hilom nga obserbasyon nakita nga ang mga tawo nagpuyo nga wala mahibalo sa katuyuan niini nga kinabuhi. Mga butang nga nagsunod sa uban. Sa dihang akong gibasa ang Biblia, ako kining nadiskubrihan nga kini tinuod gayod. Nakabutang diri sa Biblia, akong nadiskubrihan nga kini tinuod gayod. Ikaduhang Timoteo chapter 4 verse 3 to 4 kay moabot ang panahon nga dili sila molahutay sa maayong pagtulunan kundi nga sa may mga dalunggan nga gikatlan magatigom sila sa ilang kaugalingon ug mga magtutudlo uyon sa ilang mga kailibgon ug ipalayo nilang ilang mga dalunggan gikan sa kamatuoran ug manghisalaag sila ngadto sa mga sugilanon lamang. Sama sa giingon, kay moabot ang panahon nga dili sila makalahutay sa maayong pagtulunan. Kini ang Biblia. Kung dili nga sa may dalunggan nga gikatlan, dili sila ginahan sa Biblia. Sila adunay dalunggan nga gikatlan. Ngabuti pasabot nga gusto nila nga makadungog sa maong mga butang. Atong tan-awon ang atong panahon, kini ang panahon nga sila excited sa pagpaminaw.
Busa ang mga pulong magtigom sila sa ilang kaugalingon ug mga magtutudlo uyon sa ilang mga kailibgon. Wala masabti sa karaan nga mga adlaw. Wala man untay daghang magtutudlo ni atong panahona. Pero karon sa pag-abot sa YouTube sa atong panahon na dalunggan nga katul sa kaybalo. Kung tanawon nimo ang tanan, lingaw ka kanunay sa pagpaminaw sa tanang klase sa butang, dili ba? Ug magatigom sila sa ilang kaugalingon ug mga magtutudlo uyon sa ilang kailibgon. Ang atong panahon adunay daghang mga magtutudlo. Mao nga kung mag-subscribe ka sa bisan unsa nimong gusto makaipon kag daghang mga magtutudlo ug pagkahuman sundon nimo sila. Ngano man? Kay maunay uso karon. Mao nga kung imong tanawon pag-ayo ang nahitabo imbes nga sundon ang Biblia, lain ang ilang gisunod. Ug ang Biblia kinahanglang lig-ong itanom sa kasing-kasing ug unahuna aron makalakaw sa kahayag. Pero kung magsigi kag paminaw sa ubang mga butang, kanang ubang mga butang gitanom na. Ug sa wala pa nimo nahibal-an, gihuyop ka sa hangin sa YouTube, gidala sa lain nga lugar. Adunay daghang bakak nga mga ideolohiya niining kalibutana ug adunay daghan usab nga mabakak nga mga relihiyon. Daghan kayong mga bakak nga mapagtulunan. Nining panahon, ang mga tawo gipadpad sa hangin. Dili ingon niini ang mga dautan, kundi ingon sa uhod nga gipalid sa hangin. Kinahanglan tang magkinabuhi niining kalibutana apan ang mga Kristohanon sama sa Salmo 1:3 o siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Ang mga Kristohanon sama sa mga kahoy nga gitanom nga lig-on daplin sa sapa ug nakagamot niini. Mahimong molihok sila kung mohuros ang hangin apan kanunay silang magpabilin sa ilang lugar. Mao nga kinahanglan nga dili kita madani. Kini usa ka kahoy nga natanom sumala niini nga verse kini dili usa ka ihalas nga kahoy kun dili usa nga gitanom sa Ginoo. Kini usa ka kahoy nga adunay tag-iya ug kini usa ka kahoy nga natanom sa Ginoo. Ang Kristohanon mao'y mga kahoy nga adunay tag-iya, dili sila taho. Busa sa Salmo 1:3 og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagdala sa iyang bunga sa iyang panahon kansang dahon usab dili malaya ug bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Tungod kay ang mga gambot niini lig-ong nakaangkla sa sulog sa suba, kinilig-on. Sa panahon nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, ang bag-ong naluwas mamunga sumala sa ilang kabag-o. Kadtong naluwas sa nangagi mamunga sumala sa ilang panahon ug sila nagpadayon sa pagpamunga sa ilang kaugalingong mga kahimtang. Busa si Daniel namunga bisan niya ng dayuhan nga yuta. Busa bisan unsa pa ang posisyon sa katawo, bisan unsa pang iyang trabaho, ang bunga mamunga sulod ni ana nga kahimtang pinaagi sa giya nga gihatag sa Ginoo. Busa katong nagsunod sa mga batasan sa kalibutan, nagpadayon sa pagsunod sa mapaagi sa kalibutan nadala tungod kay kulang sila sa kinabuhi. Bisan ang mga troso gianod sa sulog sa suba apan lahi ang buhing ista, dili ba? Sila dunay gahom sa paglangoy batok sa sulog. Ang mga Kristohanon kung itandi nato sa isda, buhi nga isda, tungod kay sila buhi nga isda, sama nga ang wala og tuong nga mga kapay moliko sa ilang direksyon ug ang kapay sa ikog nga naghatag sa pagpaandar, mausab ang gahom nga gihatag sa mga Kristohanon sa paglangoy batok sa kalibutan. Busa atong tanawon ang Biblia, nakabutang kini sa Filipos chapter 2 verse 16. Filipos chapter 2 verse 16. Nga nagapatugbaw sa pulong sa kinabuhi aron ako makabaton og hinungdan sa paghimaya sa adlaw ni Kristo nga diay ako wala magdalagan nga walay kapuslanan bisan maghago nga walay kapuslanan. Nagpasabot kini sa pagdagan samtang nagkupot pag-ayo sa pulong sa kinabuhi. Nga nagapatugbaw sa pulong sa kinabuhi. Dili nga kita mugunit sa mga uso kun dili kita mugunit sa pulong sa kinabuhi ug unya modagan. Nga di ay ako wala magdagan nga walay kapuslanan bisan naghago nga walay kapuslanan aron ako makabaton og hinungdan sa paghimaya sa adlaw ni Kristo. Pusa, kung kita dili madala, kita kinahanglan nga hingpit nga sigurado sa atong katuyuan. Sa atong paglakaw diha sa kahayag, ang atong tumong kinahanglang klaro. Filipos 3:13-14, mga igsuon, wala pag ko gayud isipa nga ako nagakupot na, apan ang sa kabutang ang akong gibuhat. Atong tanawon, Filipos
chapter 3 verse 13 to 14. 3, 13 to 14. Mga igsuon, wala ko pagayod isipa nga ako nagupot na apan sa kabutang ang akong gibuhat. Hikalimtan ko ang mabutang nga gitalikdan og nakakabot ako sa mabutang nga nagauna. Nagpadayon ako paingon sa daganan ngadto sa ganti sa labing taas nga pagtawag sa Dios diha kang Kristo Jesus. Kadto nga dunay tin-aw nga mga katuyuan ug tumong nagkapuliki o bisi sa pagdagan aron sila makasuko sa mga uso sa kalibutan. Sakto ba? Busa atong tanawon ang sunod nga verse diri sa Biblia atong balikon. Isaiah chapter 2. Isaiah chapter 2. Busa ang pagsukol niini nga kalibutan mao ang paglakaw diha sa kahayag. Verse 7. Ug ang ilang yuta napuno sa salapi ug balawan ni may katapusan ang ilang bahandi. Ang ilang yuta usab napuno sa mga kabayo ni may katapusan ang ilang mga karo. Ang mga Israelita mao'y pinili nga katawhan sa Dios. Sa sinugdan, sa dihang gitawag sa Dios ang Israel, gitawag niya sila sa pagtinguha sa langit. Apan niining panahon na, ang Israel nagpahimulos sa material nga kauswagan ug sa yuta. Napuno sa salapi ug bulawan, ni may katapusan ng ilang mga bahandi. Nagakatigom sila og daghang bahandi sa yuta. Busa napuno sila sa kahakog. Busa sa dihang atong basahon ang basahon ni Isaías diha sa Biblia, atong makita nga aron makakuha og mas daghan, ilang gidaog-daog o gipahimuslan ang mga tawo. Sila nangawat og niining paagiha pinaagi sa mabangis nga kompetisyon, sila nagkatigom kutob sa ilang mahimo dinhi sa yuta. Busa unsa ang gipasabot sa paglakaw sa kahayag, ang pagkinabuhi diha sa kahayag nagpasabot gayud sa pagkinabuhi uban ang kontento nga kasing-kasing. Sa pagbasa sa Genesis chapter 4 ug chapter 5, atong makita nga ang mga kaliwat ni Cain ang nagpalambo sa mga bahandi sa yuta sa ingon nagpauswag pag-ayo sa sibilisasyon. Sa Genesis chapter 4, ang mga kaliwat ni Cain ang nagpalambo sa mga lungsod ug nagtukod sa sibilisasyon sa syudad. Naghimo sila og mga instrumento sa musika, nagpalambo sa arts ug nagpalambo sa teknolohiya. Gibuhat nila ang tanang galamiton nga tumbaga ug puthaw. Mao nga ang sibilisasyon hingpit nga milambo sa labing taas nga level. Apan sa Genesis chapter 5 walay paghiskot kung unsa ang gibuhat ug gipalambo sa mga anak ni Seth, ang mga anak sa Dios. Naguma sila sa yuta nga naghangad sa langit samtang sila nabuhi. Sa ingon ang mga kaliwat ni Cain ang paglaom ana sa yuta mipalambo sa tanan nga mabutang dinhi sa yuta ug nangita sa yutan-ong mabutang. Sa laing bahin ang makaliwat ni Seth sa kinatibuk-an gidala sa laing dalan. Bisan karon ang makaliwat ni Cain ang dili luwas nagtinguha sa pagpalambo sa yutan-ong mga butang kutob sa ilang mahimo. Nagtigom og daghan ug nangita sa yutan-ong mga butang isip ilang tumong. Para sa mga Kristohanon, kining kalibutan dili permanenteng puy-ananan, kundi usa ka dapit nga atong maagian sa mubong panahon. Kita magpapanaw o biyahero. Busa gitawag ta sa pagkinabuhi uban ang kontento nga kasing-kasing ug ibutang ang atong kasing-kasing sa mabutang sa taas. Kung kita magkinabuhi nga may katagbawan o mangita sa mabutang sa taas, kita makalakaw diha sa kahayag. Unang Timoteo chapter 6 verse 6 to 10. Atong basahon sa dungan, apan ang pagadios nun nga may pagkatagbaw mao'y dako nga ganansya, kay wala kitay gidalangan hi sa kalibutan ug bahayag nga wala usab kitay pagadad-on ngadto sa gawas. Busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot niini magkatagbaw kita, apan ang mga naninguha gayud sa pagadato nangahulog sa panulay ug sa bitik ug sa daghang mga binuang ug makadaot nga kailibgon ingon nga milumos sa mga tawo sa pagkalaglag ug sa pagkawala. Kay ang guma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan nga ang uban tungod sa pagkaibog niini nangasala gikan sa pagtuo ug nangatugub sa ilang kaugalingon sa daghang kasakit. Niini nga verse ang pulong naninguha gayud sa pagkadato
Wala magpasabot nga mohunong ka sa pagkakugihan ang pagkinabuhi nga matinud-anon og kugihan usa ka maayong butang. Bisan pa kung ang usa ka tawo kanunay nga nagunahuna kung giunsa ang pagpangita og daghang mga salapi, kung giunsa ang pagkinabuhi nga komportable ug kung giunsa ang pagtigom sa bahandi, ang yawa nagsugod sa pagtanom og sayop nga maunahuna diha kanato. Siya mihonghong makakwarta ka niining pagiha o kung maguba nimo og gamay ang imong konsensya, mas dako pa ang imong kita. Ining paagi ha, ang yawa nagpresentar kanato og daghang mga tintal ug mga pagsulay. Husto nga magkinabuhi nga makugihon sama sa usa ka ulmigas ug makakwarta pinaagi sa matinud-anon nga trabaho. Apan ang pulong naninguha gayud sa pagkadato nagtumong niadtong kinsa dili sumala sa kabubut-on ug katuyuan sa Ginoo puno sa mga nahuna kung unsaon sa pagpuyo ug maayo ug pag-uswag niini nga kalibutan sumala sa ilang kaugalingong plano ug isip resulta nahimong mga punteriya sa tintal ug pagsulay sa yawa. Si Judas Iscariote adunay tinguha sa salapi. Ug tungod niini gitintal siya sa yawa nga nag-ingon makakwarta ka kun imong ibaligya sa Hesus. Ug gidawat ni Hesus ang tintal. Ang kasulatan nag-ingon apan ang mga naninguha gayud sa pagadato nangahulog sa panulay ug mga bitik ug sa daghang mga binuang ug makadaot nga kailibgon ingon nga milumos sa mga tawo sa pagalaglag ug sa pagawala. Kay ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan. Ang uban tungod sa pagkaibog niini nga nangasalaag sila gikan sa pagtuo ug nangatugob sa ilang kaugalingong daghang kasakit. Apan ang pagkadiyosnon nga may pagkatagbaw maoy dako nga ganansya. Pagkatagbaw, bisan unsa pang atong kahimtang kinahanglan nga magkinabuhi ta nga adunay kasing-kasing nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga matinud-anon sa Christian life. Kay ang kasulatan nagingon kay wala kitay gidalangan sa kalibutan ug mahayag nga wala usab kitay pagadanon ngadto sa gawas. Kita mianhi niining kalibutan nga walay dala ug kita mobiya nga walay bisan unsa. Busa kung aduna tay makaon og ikasapot niini magtagbaw kita. Sa pagkatinuod, ang usa ka tawo nagpuyo sa usa ka nindot nga balay o usa ka giabangan nga kwarto sa panahon nga kita matulog, kini mao ra gihapon. Ug bisan ang usa ka tawo nga nagtigom og daghang salapi, makakaon lang sa tulo ka kan-anan sa usa ka adlaw. Tinuod kini, dili ba? Busa ang kalainan sa paagi sa pagkinabuhi sa mga tawo gamay ra. Bisan ang usa ka tawo lalom sa utang ug walay gasto o ang usa ka tawo nga nagtigom og daghang salapi apan dili magamit, parehas ra ang resulta. Dili nila magamit bisan kung adunay kalainan dili kini ingon kadako sa gihunahuna sa uban. Mahimo adunay moingon, ako adunay pipila ka mga building. Siyempre, maayo ka na, apan dili niya personal nga magamit kining tanan. Busa, dili nato kini seryosohon. Nagkinabuhi ta niining kalibutan ingong mga magpapanaw o biyahero sa mubong panahon. Ang material nga mabutang niining kalibutan kinahanglan lamang sa pagsuporta sa atong kinabuhi sa pagtuo. Dili nato ibutang ang atong paglaom diha kanila. Busa mas maayo nga adunay gamay nga kinitaan ug magkinabuhi nga maayo sa Christian life kaysa adunay daghang kita ug mag-antos sa kapilihan sa espirituhanon nga kinabuhi. Sa unsang paagi mabayran ang maong pagkapildi, ang Biblia nagtudlo nga ang paglakaw diha sa kahayag nagpasabot og pagkinabuhi uban ang kontento nga kasing-kasing. Nagpasabot kini sa pagkinabuhi nga may pagpugong sa kaugalingon. Ang katuyuan nato lahi sa kalibutan. Kita nagpuyo niini nga kalibutan apan dili iya niini nga kalibutan. Atong tanawon, Isaiah chapter 2 verse 7. Isaiah chapter 2 verse 7 ug ang ilang yuta napuno sa salapi ug bulawan ni may katapusan ang ilang mga bahandi. Busa kung ang katingad-an og sayop nga matinguha mosulod sa imong kasing-kasing kini makamatay sa imong espirituhanong kinabuhi. Busa kinahanglang magmatngon ta pag-ayo sa dili nato tugutan ang bisan unsang korapsyon sa atong mga kasing-kasing. Nagbasa ko Nagbasa kog istorya mahitungod sa karaang gingharian nga gitawag og Lydia. Ang kapital sa Lydia mao ang Sardis. Nahibalo mo sa Sardis nga iglesia nga gisgutan sa Biblia. Tungod kay ang Sardis gitukod sa taas sa usa ka titip o matarik nga pangpang, kini giisip nga dili masakupan o dili mabuntog. Ang mga tawo nagtuo nga dili kini malaglag ug bisan unsa pa ka kusog ang pag-atake sa Persianhong kasundaluhan dili nila kini makuha.
Apan usa ka adlaw ni ana, aksidenteng nahulog sa usa ka sundalo sa Lydia ang helmet sa pangpang. Siya mitago sa pagnaog aron kuhaon kini og misaka pagbalik. Adunay usa ka sundalo sa Persia nga nakakita niini ug nasabtan niya nga usa kini ka tinagong agianan. Tungod sa usa ka helmet nga nahulog ang tinagong agianan na diskubrehan ug mao'y hinungdan sa pagkahugno sa nasod. Bisan pa nga kining syudara giisip nga dili malupig, may usa ka entrada o agianan nga nakita. O gana nga entrada o agianan mao ang sinugdanan sa pagkadaot. Kini ang sinugdanan sa pagkadaot. Sama sa giingon Efeso 4:27, dili ninyo paghatagan og lugar ang yawa. Ang yawa kanunay nga nagatake sa atong mga kasing-kasing naningkamot sa paghimo og gagmay nga bangag ug sa higayon nga makakita siya og kal-ang siya nagdali sa pagguba sa kinabuhi sa pagtuo. Busa kinahanglan tang mag-amping pag-ayo nga walay mga liki. Ingon sa giingon sa Kawikaan 30:15, ang alimatok may duha ka anak nga babayi nga nagasinggit hatagi-hatagi. Ang linta o alimatok adunay duha ka anak nga nag-ingon hatagi-hatagi. Ang alimatok motapot pag-ayo sa usa ka sa tawo ug mosuyop sa dugo gikan sa duha ka kilid. Sa samang paagi, ang maayo ug himsog nga bahin sa atong espirituhanong kinabuhi mahubsan. Busa kung adunay motapot kanato ug magsugod sa pagguba sa atong paglakaw sa pagtuo, maayo nga husayon dayon kini. Wag tangon kini. Wag tangon dayon nato kini kay kini makaguba sa atong paglakaw sa atong pagtuo. Karon, atong tanawon ang verse 8, Isaías chapter 2 verse 8. Ang ilang yuta usab napuno sa mga larawan, ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Verse 9, ug ang tawo nga dautan ginayukbuan ug ang tawo nga dako ginapaubos sa ingon ni ana ayaw sila pagpasaylua. Ang Biblia adunay importante kaayo nga pahayag dinhi. Kini nag-ingon nga ang mga Dios gibuhat ug ang tawo nga dautan ginayukbuan ug ang tawo nga dako ginapaubos ayaw sila pagpasaylua. Sa Dios lamang nga kita muluhod ug siya ang atong daygon ug simbahon. Apan adunay mga higayon nga kita muluhod sa sayop nga dapit. Gihulagway kini sa kasulatan nga nag-ingon ayaw sila pasaylua. Sa atong paginabuhi adunay mga butang nga dili angay yukbuan sa usa ka Kristohanon. Adunay mga butang nga isip Kristiyano dili angay yukbuan. Atong tan-awon ang unang hari chapter 19 verse 18. Unang hari chapter 19 verse 18. Unang hari chapter 19 verse 18 atong basahon. Apan magbilin ako alang kanako og 7,000 sa Israel, ang tanang mga tuhod nga wala mapilo sa atubangan ni Baal, ug ang tagsa-tagsa ka baba nga wala makahalok kaniya. Sa diha nga ang tibok pinili nga balay sa Dios, ang Israel misimba sa bulawan nga nating baka ug kang Baal ang Dios mingon, apan magpabilin alang kanako og 7,000 sa Israel ang tanang matuhod nga wala mapilo sa atubangan ni Baal ug ang tagsa-tagsa ka baba nga wala makahalo kaniya. Unsay bot ipasabot sa paghalok sa Dios? Nagpasabot kini nga himuon kanang Dios nga sentro sa gugma ug ang paghalok sa mga tiil niini nagpasabot sa pagpasakop ug pagtugyan niini. Apan dihay 7,000 nga mihalok lamang sa Ginoo ug miyukbo kaniya. Samtang buhi pa kita, adunay mga butang nga dili angay yukbuan sa usa ka Kristohanon. Sa atong panahon karon, kita kinahanglan nga mangita sa salapi uban sa kakugi. Apan kita kinahanglan nga dili moyukbo sa salapi, dili ba? Buot pasabot dili ta angay maghinakog sa kwarta. Bisan pa nagkinabuhi kita karon, dili kita angay muluhod sa mga isyu nga may kalabutan sa laing gender, kini mao ang kapilihan. Ug dili kita angay nga muluhod sa tubangan sa alkohol o ilimnon. Bisan tuod kita kinahanglan nga magpuyo nining kalibutan, apan kung kita moyukbo sa laing butang sama sa alkohol imbes kang Kristo, ang Ginoo dili gusto niini. Nganong nabuhi man ta?
Nagkinabuhi kita aron makabaton og mas maayong Kristohanong kinabuhi. Adunay mga tawo nga mohalok sa Ginoo. Kadtong mohalok sa Ginoo adunay kasiguruhan sa kaluwasan, di ba? Mga awit chapter 2 verse 12. Mga awit chapter 2 verse 12. Atong tanawon, awit chapter 2 verse 12 to 12. Basahon nato. Humalo kamo sa anak aron siya dili masuko og mga wala kamo diha sa dalan kay ang kapungot niya mo silaob sa dili madugay. Bulahan kadtong tanan nga modangop diha kaniya. Sa anak humalok kamo sa anak. Ang paghalok mao ang direktang paghikap. Busa kita dunay maayong relasyon sa Ginoo ug ang paghalok kang Hesus nagpasabot sa pagdawat kaniya isip sentro sa gugma. Ug ang paghalok sa mga tiil ni Hesus nagpasabot nga kita nakahukom nga moalagad sa Ginoo isip atong amo o master. Busa kung kita muluhod, kita kinahanglang muluhod lamang sa atubangan sa Ginoo, sa iyaha lang tiil, sa iyaha lang atubangan. Mga awit 95:6 umari kamo simbaho nato ug yukbuan ta siya managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. Maong kita makaluhod sa tubangan sa Ginoo. Kung gusto tang maglakaw diha sa kahayag, kinahanglan nato kini nga panghuna-huna, sakto ba? Ang Biblia nag-ingon nga sila miluhod ug nagampo. Sa sasama niini kinahanglan tang muluhod sa tubangan sa Ginoo ug mangayo kaniya og tabang. Kini ang kinabuhi nga naglakaw diha sa kahayag. Bisan pa kita mobarog sa tubangan sa hukmanan ni Kristo. Busa kinahanglan kitang muluhod sa iyang atubangan. Roma 14:11 Kanako mga piko ang tanang tuhod. Ang tanang tuhod muluhod ngadto sa Ginoo. Busa ang mga tuhod nga dili muluhod ngadto sa mga Dios nagalakaw diha sa kahayag. Bisan pa man og nagpuyo ta niining kalibutan dili ta angay nga mopasakop sa mga tradisyon sa kalibutan. Mao ni ang kinabuhi nga naglakaw diha sa kahayag bisan kung atong higala motintal nato kun dili ta moyukbo kaniya mao kini ang kinabuhi nga kita naglakaw diha sa kahayag. Ang atong paglakaw nga matinud-anon sa atubangan sa Ginoo bisan unsa pa ang isulti sa mga tawo sa kalibutan mao ni ang kinabuhi nga naglakaw diha sa kahayag. Dili maayo ang pagluhod bisan asa. Unsa kalisod ang pagpaningkamot sa mga Romanong Katoliko nga makuha ang dapig ni Martin Luther atol sa reformasyon apan wala sila maka-impluwensya ug wala siya moluhod kanila. Halos katunga sa mga Katoliko nahimong mga Kristohanon ug wala siya maka-impluwensya ug wala siya moluhod kanila. Misulti si Pablo ngadto sa mga sayop nga magtutudlo sa Israel may tungod sa sayop nga pagtulon-an. Galatia 2:5 nga kanila bisan usa lamang katakna dili gayud kami motugot nga magpasakop aron ang kamatuoran sa maayong balita makapadayon kaninyo. Bisan usa lamang katakna kun mosugot ka sa bakak nga mga pagtulon-an, malaglag ka. Sa atong Kristohanong kinabuhi adunay usa ka bililhong liog. Sa awit sa mga awit chapter 4 ug 7 anaa ang liog sa Sulamita. Ang imong liog sama sa tore ni David nga gitukod alang sa mga kasangkapan sa gubat diin anaay usa ka libo ka mga taming nga gipamitay ang tanan mga kalasag sa mga tawo nga kusganon. Nagtukod sila lig-on nga tore aron itago ang mga hinagiban diin anay usa ka libo ka mga taming nga gipamitay ang tanan nga kalasag sa mga tawo nga kusganon. Bisan pa sa dakong pag-atake ang liog dili mabali. Awit sa mga awit 7:4 ang imong liog sama sa usa ka tore nga marfil. Unsa ba kamahal ang toreng marfil? Ang hinungdan nganong ang atong iglesia nagwali sa ebanghelyo hangtod karon og kita adunay world mission tungod kay wala ta moyukbo sa mga bakak nga magtulunan ug adunay mga tawo nga nabuhi hangtod sa katapusan alang lamang sa ebanghelyo. Lig-on nga liog. Adunay mga tawo nga sama kalig-on sa usa ka lig-on nga liog nga dili moyukbo sa mga bakak nga magtulunan ug mabuhi lamang alang sa ebanghelyo.
Mao kana ang hinungdan nga ang ebanghelyo gipakaylap hangtod karon. Ug kung tan-awon pag-ayo ang sulod sa atong iglesia, adunay mga tawo nga adunay bililhon nga liog. Sa tinuod kitang tanan adunay bililhon nga liog tungod kay kita luwas na. Ang naluwas nga mga Kristiyano adunay bililhon nga liog. Ang kahulugan sa usa ka matarong nga liog mao ang usa ka liog nga dili moyukbo sa mga bakak nga mga butang. Busa gidahig sa Dios ang usa ka butang sa Panultihon 30:31 nga ang kanding nga laki. Ang laking kanding nagtumong sa paggagahi og ulo. Ang paggagahi og ulo adunay maayong kahulugan. Kung ang kapubuton sa Ginoo sigurado, importante kaayo nga magpabilin ta didto hangtod sa katapusan. Sa dihang mibiya si Abraham sa Ur sa mga Kaldehanon ug misulod sa yuta sa Kanaan, tungod kay kini kabubuton sa Dios, bisan pa adunay mga tawo nga misupak niya, siya miadto. Kini nga pagkagay sa ulo maayong paagi. Atong tagdon usab si Ruth, siya usa ka Moabita nga misunod sa iyang ugangan nga babayi ngadto sa yuta sa Israel. Gibiyaan niyang iyang mga ginikanan, mga igsuon ug mga higala. Ang mga tawo mahimong moingon kaniya ngano nga gahi man kay kag ulo. Apan mibiya siya tungod kay mao kana ang paagi sa pagkinabuhi. Niini nga kahulugan kinahanglan tang magmagahi og ulo sa maayong paagi. Sa tibuok kasaysayan daghang mga tawo ang nahimong martir alang kang Hesus. Wala nila gilimod si Hesus, wala nila siya gilimod tungod sa kabubuton sa Ginoo. Dinhi ang dugo nagpasabot sa dugo sa pagkamartir. Ang Salmo 72 mga pulong nga mahitungod kang Kristo nga si Jesu-Kristo mianhi aron pagtuman sa kaluwasan ug ang dugo sa daghang mga tawo igaula aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Salmo chapter 72 verse 14. Pagaluwason niyang ilang kalagikan sa pagdaog-daog ug sa paglupig ug hamili ang ilang dugo sa iyang pagtan-aw. Dinhi gihisgutan nga nagpasabot sa dugo sa pagkamartir. Ang Salmo 72 mga pulong mahitungod kang Kristo nga si Hesukristo mianhi aron pagtuman sa kaluwasan ug nga ang dugo sa daghang mga tawo igaula aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang ilang dugo bililhon kaayo sa mga mata sa Ginoo. Si Apostol Pedro gilansang sa bali nga paagi. Unsa kadaghan ang pag-antos nga giantos sa 12 ka mga tinunan? Unsa kadaghan ang pag-antos nga giantos sa 12 ka mga tinunan? Gilansang si Andres sa krus nga porma og X, pormag krus base sa akong pagsusi, si Simon nga makugihon usa sa 12 ka mga tinunan, gipatay pinaagi sa pagabas sa duha ka bahin. Giingon nga namatay siya sa samang paagi ni propeta Isaías sa dihang gigabas siya sa duha ka bahin. Apan ang mga Kristohano niadtong panahona wala mo surrender sa mga Dios-Dios. Nabuhi sila pinaagi sa pag-surrender lamang sa Ginoo. Karon atong hisgutan ang sunod nga punto. Karon nabuhi sila pinaagi sa pag-surrender lamang sa Ginoo. Atong tan-awon ang Isaías chapter 2 verse 10 to 11. Atong basahon Isaías chapter 2 verse 10 to 11. Sumulod ka sa bato ug tumago ka diha sa abo gikan sa kalisang kang Jehova ug gikan sa himaya sa iyang paghalangdon. Ang mapahitas-ong panan-aw sa tawo igapaubos ug ang kagarbo sa katawhan igapaubos ug si Jehova lamang maoy igatuboy niadtong adlaw. Dinhi ang Biblia nag-ingon nga ang mga mapahitas-on ug arogante pagahukman. Busa unsa man ang paglakaw diha sa kahayag, ang paglakaw diha sa kahayag mao ang paglakaw nga mapaubsanon. Kung atong tan-awon ang kalibutan, kini sukwahi o bali sa kalibutan. Ang mga tawong mapahitas-on mapasigarbuhon silang kaugalingon ug naghuna-una sila nga ang mga tawong mapahitas-on bulahan. Ang uban naghuna-una nga ang pagkamapaubsanon binuang apan dili kini tinuod. Sa tinuod ang paglakaw sa dalan sa pagkamapaubsanon mao ang paglakaw sa kahayag. Tungod kay ang Ginoo mapaubsanon kinsa ang iyang gigamit ang mapaubsanon.
Sa Jesus maaghop ug adunay mapaubsanon nga kasing-kasing. Busa kadtong mulakaw sa dalan sa pagkamapaubsanon, siguradong mulakaw sa kahayag sa Ginoo. Ang garbo sa mga tawo ipaubos ug ang Ginoo lamang ang ipataas. Busa ang kasagarang kinaiya sa mga gigamit sa Dios mao nga ang matag usa kanila mapaubsanon. Si Abraham miingon sa Genesis 18:27, "Ako abog ug abo lamang." Sa pananaw sa Dios siya miingon nga siya walay bili. Si Apostol Pablo miingon usab sa Efeso 3:8, "Kanako nga labing ubos sa labing ubos sa tanang mabalaan." Tungod kay si Pablo naglakaw nga mapaubsanon ug kaaghob nakadawat siya og dili mahulagway nga grasya. Ang Dios naghatag og grasya sa mga mapaubsanon ug pinaagi sa atong mapaubsanon nakadawat tag kaluwasan. Ang kaalam anaa sa mga mapaubsanon sama sa giingon sa Panaltihon 15:33, ang pagkamapaimbsanon magauna sa kadungganan. Ang mapaubsanon nga tawo pagapasidunggan ug ang Dios nagsaad sa 1 Peter chapter 5 verse 6, kamo ikatuboy niya sa igo gayud nga panahon. Ang mga mapaubsanon mao ang mga mahimong bantugan o dako diha sa Ginoo. Ang pagkamapaubsanon mao ang pinakadiwa o pinakaesensiya sa paglakaw diha sa kahayag sa Ginoo. Kung imong basahon ang Biblia, imong makita nga ang Ginoo ni gamit ni adtong mga mapaubsanon. Dugang pa ang mga mapaubsanon nga tawo nakakaplag og kapahulayan alang sa ilang mga kalag. Kung kita magpuyo uban ang mapaubsanon nga kasing-kasing, malipay ta sa kalampusan sa uban. Apan kung ang imong kasing-kasing mapahitason, dili nimo makita ang kalampusan sa uban. Ang imong kasing-kasing walay kapahulayan. Aron makakaplag og tinuod nga kapahulayan, kinahanglan nimong ipaubos ang imong kasing-kasing. Sabta kung unsang kinahanglan nimong buhaton sa imong kasamtangang kahimtang ug hilom nga buhaton ang imong katungdanan. Mao kini ang gipasabot sa paglakaw diha sa kahayag. Sayon ang pagpasaylo kung ikaw mapaubsanon. Ngano nga lisod ang pagpasaylo? Tungod kay ang kasing-kasing mapahitason. Mapahitason ang kasing-kasing. Kung atong ipaubos ang atong mga kasing-kasing, sayon ang pagpasaylo. Ug ang mga mapaubsanon makakaplag og tinuod nga kapahulayan. Busa ang kahulugan sa paglakaw diha sa kahayag mao ang pagpaubos ug pagkamasinugtanon. Sa katapusan ang paglakaw diha sa kahayag mao ang pagpas-an sa krus ug pagsunod sa Ginoo. Ang Isaías chapter 2 verse 22 nag-ingon, "Biyain ninyo ang tawo kansang gininhawa anaa lamang sa iyang ilong kay sa unsa man nga paagi siya pagatagdon. Ayaw ibutang ang inyong pagsalig sa tawo, ni sa kusog sa mga karwahe, ni sa bisan unsang gahom nga makita, salig ug hingpit sa Ginoo." Kini mao ang paglakaw diha sa dalan sa kahayag. Busa kadtong mga naglakaw diha sa kahayag molihok niining paagiha. Salig ug hingpit sa Ginoo. Kini mao ang paglakaw diha sa dalan sa kahayag. Ang Isaías chapter 2 verse 5 nag-ingon, "O balay ni Jacob, umari kamo ug manlakaw kita sa kahayag ni Jehova." Dinhi kini nag-ingon kita. Buot pasabot dili kini usa ka panaw o biyahe nga naginusara, kini usa ka pag-awhag o pagtudlo. Maglakaw kita nga magkauban sa kahayag. Busa unsa may isulti sa tawo nga naglakaw sa kahayag ngadto sa iyang pamilya, mga paryente ug mga silingan, pugsa sila nga mag-ingon, "Dali kamo ug manlakaw kita nga magkauban sa kahayag ni Jehova." Imbis nga maginusara ug asa man maadto ang tawo nga nagpuyo ug naglakaw sa kahayag, musulod sila sa kalibutan sa kahayag. Nagsulti kanato ang Salmo o awit chapter 36 verse 9, "Kay kanimo anaa ang tuburan sa kinabuhi. Sa imong kahayag makakita kami og kahayag. Nadawat nato ang kahayag, nagpuyo kita sa kahayag. Ug samtang nagkupot kita niana nga kahayag sa kadugayan, musulod kita sa tinuod nga gingharian sa langit, ang kalibutan sa masanag nga himaya." Sama sa gamay nga atong nakatunan karong adlaw kinsa ang makalakaw diha sa kahayag sa Ginoo, ang Isaías chapter 1 verse 18 nag-ingon, "Umari kamo karon ug usahan ta sa paghusay." Ang tawo nga nakasulbad sa problema sa sala mao ang tawo nga nakasulod na sa kahayag ug makalakaw diha sa kahayag. Ang paglakaw diha sa kahayag kung atong hunahunahon sukwahi sa pamaagi sa kalibutan.
Ang pagtangtang sa mga Dios-Dios gikan sa imong kinabuhi mao ang paglakaw diha sa kahayag. Sakto ba kana? Ug unsay gipasabot niini ang Isaías 2:6 nag-ingon nga ang paglakaw diha sa kahayag mao ang pagkinabuhi nga supak sa mga batasan sa sidlakan. Kalibutanon o paganong mga batasan kutob sa mahimo dili ta angay nga mosalay sa pagtigom ug daghang mabutang nining kalibutan. Kinahanglan tang magkinabuhi nga kugihan mopili sa pagpuyo nga malipayon ang kasing-kasing, mangita sa mga butang nga naa sa ibabaw ug magtigom og mga bahandi sa langit. Ug niining paagiha lamang kita makalakaw diha sa kahayag ug ang higugmaon ng Ginoo muluhod sa iyang atubangan ug ang magpuyo nga hingpit nga masinugtanon mao kini ang gipasabot sa paglakaw diha sa kahayag. Dugang pa kadtong mga naglakaw diha sa kahayag kinahanglan nga modapit niadtong anaa sa kangitngit nga magaingon o mari kamo ug manlakaw kita sa kahayag ni Jehova aron kita maglakaw nga magkauban. Busa maglakaw kita nga magkauban diha sa kahayag hangtod nga makasulod kita sa kalibutan sa walay katapusang kahayag. Mag-ampo kita? Maluloy-on namong Amahang Dios, nagpasalamat mi kanimo sa pagluwas namo pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo. Palihog ikulit sa among kasing-kasing ang mapulong nga among gipamanlandungan karong adlaw. Tabangi kami sa paglakaw diha sa imong kahayag hangtod sa adlaw nga mobalik ang Ginoo ug mamunga og daghang bunga sa kahayag. Palihog lig-una kami sa pagpamatuod sa ebanghelyo ngadto sa among mahal nga pamilya, paryente, ug mga singan. Samtang kami mobarog sa imong atubangan, giyahi ang among mga kinabuhi aron kami makadawat og pagdayeg, himaya ug tungog. Nangayo kami sa imong tabang aron kami matinud-anon nga makatuman sa among misyon sa sulod ug gawas sa nasod. Giampo namo kining tanan sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas ug naghigugma kanamo. Amen.